siusi saya ito manusi daghan gipalayag sa Ginoo bisan asa sila muadto naagi hapon gipalayag sa Ginoo nganuman kay nakita sa Ginoo hallelujah nasabit siya na ituman niya kung sa akin saksi sa Ginoo now karon hallelujah kulang usa ka tawo sumala sa kong giingon makit-an sa Ginoo musabit siya mutuman siya mutuka sa dili na ay gipalayag sa Ginoo o makaingon ka yes dalay ko ang Diyos sa Israel na mao ang ngalan ni Jesus usa karong gabi nganuman kay Jesus ni Anri sa kalibutan nagpatiliwala sa cross sa Kalbaryo hallelujah our